Gumikan pa rin pagsaka sa mga kaso sa HIV, labi na din sa Sugbo, gikinahanglan ang pagpalapad sa advokasya kabahin nini. Labi na sa mga tao at risk nga mataptan sa mga matang sabatian. Gawas sa mga health officials, may pipila ka mga individual din sa Sugbo kansang tahas ang pagpahibaw sa mga informasyon kabahin nini. Atong ilalahon ang usa kanila pinaagi nining special report ni Nico Serino. Peer educator ang tawag sa susama kang Jen, 26 anyos. Bit-bit ang iyang nakadayang magamit, brochure, leaflet o pamphlets kabahin sa HIV/AIDS. Kini ang dala niya sa matag suroy sa mga lugar aron mahimamat ang mga tao nga target niyang edukahon kabahin sa HIV/AIDS. Tulo ka tuig na siya ning maong tahas. Sa ilang trabaho, ang gitawag nga mga high-risk groups nga mataptan sa HIV ang duulon. Sama sa men having sex with men, commercial sex workers ug mga injecting drug users. Si Jen, target ang mga transgenders nga moisagad niyang adtuon. Naka-experience pa pud mi ka ng training pod nga kanang kuan saon jud pag-invite sa usa ka tawo o client. Kuha kini sa mga sessions nga buhaton ni Jen ug ubang mga peer educators sa Sugbo. Pasabton ang mga tawo kabahin sa HIV ug unsaon paglikay niini. What is HIV? Ikaduha is kanang kuan, what is the difference between HIV and AIDS? So ikatulo is the kuan 3 modes of transmission for HIV. Ang ikaapat is katong 4 body fluids kung asa pwede mo kang HIV. Then ang ikalima is katong 5 ways prevention. Labing importante sa ilang tahas ang pag-auhag sa mga nahisakop sa mga dunay high risk behaviors nga magpa-HIV testing. Usahay, sila sab mismo mupahigayon sa testing diha-diha sa komunidad. Pasalig sa Cebu City Health Department, libre ra kini ug confidential ang resulta. Kung magpositibo, libre sab ang treatment. Pwede ra maka-avail sa City Health, sa Cebu City Health Department, sa Vicente Soto o sa Department of Health. Okay, kuan mo siya provided mo siya from government ang treatment for HIV. Sa dato sa Cebu City, dunay 2,979 ka mga natalang kaso sa HIV gikan tuig 1984. Aminado ang mga health officials, daghan gihapon ang makuyawan nga magpa-testing gumikan sa stigma ning maong sakit. We're practicing a confidentiality in our services. Walay discrimination, unya confidentiality. Matud pa, mas maayo gani nga mahibaw-an samtang sayo pa. Isa yun sa itong challenges nga kinahanglan by year 2030 ang atong epidemic cases maubos yun, no? Unya, maubos ang atong HIV cases, ang ato ang complication to AIDS. Ma-prevent na to. Dinhi musud ang bayanihong buhat sa mga nagtrabaho isip peer educators. Aron daghan ang mas mahibaw ug katabangan ang pagkatapa sa mga wala masayod ning maong sakit. Proud sa nimo kung lagi matabangan magali nga mga tao gali nga kanang kuan nga makahatag ka ng information lang regarding sa HIV, especially sa kanang mag-positive yun. Dedication yun sa case because dili man gud ka ng basta-basta ang trabaho. Yes, ang ubang tao makaingon nga yaya ang trabaho pero kung butan naon ng iska ng life baya gud ang among gikuptan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.